Miguel. Matay na, matay. Karo kasi mo ni mga ito sa tuna nga dunog tub. Wala tarong suga. Kapal pa teka ko ta. Dalo set na darap ka na. Tama ba? Oh, kata na. Kung suga na. Ano ba ka? Hindi mo marunong. Ay pala na. Oh, Ay, pahubo kay. Hindi mo marunong. Ay pala na. Oh, Ay, pahubo kay. Boleh. Apa ba? Ikatulo. Nahuna na. Ayun. Ayun. Oh. Kan lagit. Oh, ayun. Start. Set. Mana sana? Kan lagit. Baris mo. Ay, Martin, Miguel. Matay na, matay. Ya mo Kalau Martin ay. Pero kay video kay. Pero kay Ay video. upload mo, Pero upload. say kalau. Laga. La. Ata. Orde. Parang karon na. Yay. Ay, boleh luna na. Ganda rin ko. Na, boleh luna na kay na. Upload Soy muro. Luna, upload na. Upload. Upload sa. Upload na raw ba? Ato yung set. Hindi, Sibo na. Sige. Ato Sibo set. Lumaga, tunda. Patas kelay, mayos keloy. Kasi man yan. Rakar. Ay, video mo lagi natin mga Upload mo tayo. Upload ka nun. Upload. Upload sa mga kanyawa. Mo. Horan ka, horan. Ay, naglaon ni. Ima. Na. Kita tuh. Sige, sige na. Kan aku lewat. Okay. Sarap. Asa man ayo tanan? Kana. Laga. Bong segala. Oh, pasukin ka ba? Terlalu. Sige mo, isi mo kayo. Sige mo siya ba? Hindi. Sige, upload. Sige na. Nana. Oh, wala yun ako. Laga. Hilig sa mga. Haluan na. Langsung kena hawak mo. Dancer ka. Dancer sa una. Laro naman. Ano ba dancer? Dancer. Wala na. Pero sila, nasa ba kayo? Tahan na. Ano mo? Ano mo sila? Ino nga ba yung lunag? Parang mga lokal. Asa yung sinasano na tabak? Ay, kano na. Mori, pangita. Wala siya na.
Soja. Pero may ikaw na.